Paling mo ama ha? Ma. Makitaan to ba? Ang layas ko magtikitan. Ano yung itong ilabay po? Sa pulis ay? Ha? Tumitaon oy, Tumitaon. nang balik oy. Pagi ba makitaan to kay ikaw magamiton to ugma ha? Ngita kitaan. Kaya ato na ko. Layas. Saan layas? Tara ko ha? Ha? Uy, Ay suko-suko na. Ako kagtang. Tay. Tay. Oh, Tara ko. Kita ato kapil. Ha? Ligo ko ba? Ha? sig lang na. Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa itong tanan. No? Maganiha kay kuan? Unsa day ka? Day kuan day. Karon kay May 24 na day no. So, kuan karon ang longboard competition sa syudad sa Bugo no. Held sa Shukon. So, takangad to. Pero care na siya. Nga lang. Kay God bless o good luck sa mga tanang ni Apel no. So, kuan ride safe mo nya. Niha day. Nagka-lalis yung mama no. Nag-away yung mama kay. Ang katong mask nga katong gipa-customize ni master para sa mua, para sa mga tukar. Ayaw nung gilabay kay nagtuog ko siya trapo. Taonon pa to asa to. O to may tag makitaan to siya. Nga mask no eh. Gamit kay to nya ana pa may umabot tukar. Karon sugod ko pangutan ka mama nya. Iya lagi ko nung gilabay. Pero sinaw ta may tag makitaan to siya nya. Karon adto ko sa shop balik kay magtiwas ko sa kong trabaho dito. Magtiwas mi sa mong trabaho kay murag karon may mag-put up no. So banuban ta ninyo. Let's go. Dili lang. Liti pa ko dili na. Ay. Karaw. Ano ko? Namat bot. Sir ka. Mabot. Mabot. Pamari dai. Wala to melas Facebook. Noon sad. Takto bod, do pa melas jis. Basta lang gyapon oy. Sablay. Tara, kape. Tara, kape. Wala pa si Master mga katambay no. For the first time, ako yung una naabot. Himala. So, magtiwas kong pintal dire. Dala eh. Ako din tiwason. Malaki wa balik. Chamba. Nas 9 ako naabot niya. Among sabot de alas 10. May na lang. Dito hagamay. Kahoy yung plaga ng pila mo na siya formana. Nga katong kanip sobrang plywood. Muna ito butang subaw. Nanabot ang pamilbotad. Sa balay. Balay. Ana. Kumana. Mo itong mga ligilig gila yun. Yung ligi kumutang ana. Ha? Bugo na. Sabot. Di kasabot. Bugo, di kasabot. Masama na to. Bitay-bitay no unang tila nun. Yabot. Bitay, tuno. Asa ito? Ano, alam ko na to. Lang maslay. Go! Dan, rugby. Sa kalata. Huwag sila stock niya. Huwag sukli. Utang may bintal. Iba naman na bayran. Naglanay kwarto na sila sinsiyo. Tempo ata na. Ako na sad. Palita ko. Kapalita rin ko. Dugay pa natin. Sige tawa sila. Asa ka na inda? Ilais? Ito dito? Sige agad. Lakaw ra ka sa mong bike. Maglakaw ra ka di ka magbike maninda day. Sige. Kapan di ka day? Ugihan ka na mga bata. Lipat na tubig, sobra. Puya lakaw eh. Wala ko buga. Wah, way sinsiyo ang tricycle ng 1,000 ay klaro kayo. Fix rin mo na eh. Ang kuan sir, ang kaning pintal blue. Utang ra ni sa Arkabal. Okay, wala sa lisensiyo sa kalibubod. Balimot yung ano mo. Oh, wala sa lisensiyo niya. Emulsion ako kapal emulsion kay wala emulsion. Kau na mag Di gini masilbi, di gini mawan. Paksit di gini. Mapaksit gini siya. Dili sa gapon gud. Di kapon sa butang ata ay. Dili, ang kilid eh. Ang kilid ra kan diri. Kanto-kanto. Ang puti. Ang kanay diri no. Taka Dili na. lang malaki ana nam tay pintal blue ato repeat wala nagplaster do. Pwede ra sa Dayon ang uso kay duha. Maugro na. mo ni sa baklap lang siya. Anta sa tubangan nanamtay. Nanamantay katong 4 mo to. Mo ni siya. Ang atong platform.
Nya naa may sa kaligid. Diba? So kani siya, Duhar day sir. duha sa tubangan ra. Nya ang likod katong patop kaya to kay sire man sa. Bata nate kahoy diha. 4 man siya. 4 sad ni. Oh. Nya dapat ari mga side niya. Ang height ra kay city. City size. City ra siya. Utson lang gyapon. Utson lang siya, kani siya utson lang gyapon ni kay putla ra to. Kay city man siya ang barog. So ang utso po ng tuog, Duha. upat na siya. Upat. Kausar ay. Ha? Usar ko to. Babag raman. Kani dayo. Ano dayo kani? Oo. Ang kani babag koy 4. 4. Di fire. 4 kay dool na 4. Duha 4. Utso na lang 5 lang. Utso tungaam gyapon Ano mo. ba na utso? Tunga magyapon. Apo kaunom. Ano produce. Sino Parang dala bi ay. Deliver naman dali. na po ka unom? Unom ka Jis. Majis. Ano na wrong? Kaunom bitaw. Okay. Po unom. Oh, pero Jis ang sukod. Una po. Oh, na po. Unom. Ay lagi ang bala man ko ulit ada. Layo ay. Bididos ba, bididos. Balay ni, umumbaton balay. Ang style na to para kani siya kay di buak. Bu si parat na siya platform gana. Kaning ikaw man to ni plywood man ni siya kaning mga 2 strays may sabi lang. Ato ni babarog diyang haligidaan ato gi ato nang gi Plaster sa ubos. sar. Nya na Pilit siya, pilit. buwag ni siya. Lain siya buwag niya kani po tungaom ni. Buwag sad na. So ang ato problema kani siya butang ni ang kani plywood nga mag-ana. Kay 4 ko 3 ni siya. So dapat tapong extra nga mga 3 bidya nga plywood di sukod. Kay nang overlap gamay. Atong buhaton na ni ang diri butang tog kahoy nga ini ingana to ay ana to sa kanang plywood ato to screw sa lawom sa kahoy para dito matagak sa kani di naman sa matagak kay namay nag-alin masigbaw mag-inana naman sa sigbaw mo ang bungbong na mo nito ligi wala problema okay na diri ang diri mo problema kay flat naman siya so para di sa matagak pagbutang taray ko na produce ba diha nya to screw sumpay sa duha ka buk balay. Ano? Sumpay na niya, sumpay naman. Kung naman gitunga man na, sumpay. Sa butang tag kahoy diri. Para Ato ito para no- patungan sa kanang kuan. O paraan na, niya to screw. Na po ding haligi diri. No. Na diri ang bitana. At yung pultahan. Diri Tanga. bitana. Hinada diri ang hashtag. Ari tanay pabarugondaan ang kanang platform. Dili. Ako na platform diri promahon. Kanang uban adto Di na sila. kanan promahon diri pero ato na Ato na tapot. o kanay mo video hinit pero Ang problema, ang muhakot. wala problema sa makot. Na may di karat sa bunggo ba sakyan. Matik. Ang problema na paghumar nato pero di na problema kay imo gay Kani nga project human na sa karon. Ikaw human na to karon. mo na kanay gana sa beres. Fire ako sa ni. Kumali siya kung lihupo na rin mo niya. Pintal sa ko dire para mahuman ta. Relax sa ginagmay mga katambay. Kapoy ko nga gay. Sige tayo buko-buko. Sigdo ko. Hapit ako mahuman no. Tambay na lang nagkuwang. So kanisa kong baton. Akso ng tiwason ang gisugdan ni sir. Kapoy. Pero sige ra gyapon. Bunar gyapon ta. Kudkud gyapon ta dire. Kasi na trabaho na. Ay, mananakog outline ang kani number ang atong 100 first nya mo lang giputos ang letters no kay ang lakaw na may padungat to sa plaza kay ang among service Dugay pa. wa mo reply ay wala sa mi alaylakad na sa mi padung no magalaylakad ni padung dito nya Dapat abili ko no. naapa kasi mga pintal sige lang ako lang mo balik na ato na ta Gusto nga buta umangod up. oo pwede rin ako mare gi fire ta na tara ta let's go lisod kay na ay init ba John go okay ra kare oh letters letter cutting mo diha
Sura na eh. Kaya mag video-video ha kay. Saan pa kaya mong sitwasyon ay? Ikaw! Sanggetar! Tungod sa mong gibuhat mga ga. Timos na mi ikaw? Timos na ta. Tungod sa mong gibuhat timos na mi trabaho. Kutob sa mga agi. Kutob sa mga magian. Mutanaw sa mga para tatay oh. Tanaw sa oh. Tanaw na rin. Oh. Timos na mi. Ataya. Yan niya rin ikaw? No, bro, tanaw. Oh. Tuwa. Puto sumagian mo tanaw gi sumagit. Timos sa tagaw. Timos ni kinana na sayo na. Dool lang gid mga ga, dool lang gid gamay lang ko. Plaza na unahan. So na namin diri sa ano. Bugo City Amphitheater. Nay nagkuan diri karon. Skateboard competition. Kita na ba? Tara. Lamba. Last try. Oh. Oh. One attempt for your best trick on rail. Among later si Pangdao, ipang panita na na. Sige. Asa ka oy? Uli ko eh. Uli ka? Gibay. Ako kay kaon ako. Kita sa kong subo diri nya. Ito man ato nang ihatod. Naman balik na po ko shop kay mag kuha ko sa gamit og tiwas. At saka to diri ang motor ron. Nung dali to makitaan kay unique tog cover. Atras. Ito mo. Tara. Du. Tado. Ah. We're back mga katambay, we're back. So nabisi sa kajod gani ano kay dahan kayo sugo sa master. Buha ko na na. So, ari na ta stage. Magtiwas ang trabaho diri. So, nagpractice pag sayo ang mga dancer ni sir mga katambay no. So, ay sa skilled linggo-linggo jud ta relax sa tagamay. Kay para unya ini kumalag practice sayo. Practice sayo. Kumalag practice sayo. Kami na ba trabaho da. Kawais na dire. Relax ta. Nga nagaw. Hey kana mo nang gipabot. Kaon. Yan sa mga ga. Standing ovation man. Ganong mata ka ba? Musika sa suga, mula kiring. Ang mata. Musika sa suga, muripin sa suga ba? Mula kiring. Sige. No. Tukan ka? Tukan mo yan. Tukan mo siya, tukan. Wala ko. Wala po. Manag subad. Back to basic. Sa pagngong eh, bro. Dito magkasinabot kayo. Langas kayo sa sound system ay. Dito magkabati. No? So, magsiningkahay. Tani nyo. Pagngong lang sa tani. Ikaw man mo tao diya. Pakita ta mo sa mong output lang ha. Kaya huwag magsigita ko. Bro, malangay tayo. Langas sa kayo. Dito magkasinabotin nyo mga katambay. Dito magkasinabot. Oo, dito magkasinabot nyo. Dito kayo. Langas kayo. Power ka na. Oh, ganiyara dia. Oh. Sir, lupigan ka. Oh, power ka na eh. Lawa mo na eh. Pawira tatay eh. Sige! Bunal! Ika sa ipag-vlogger niya eh. Ha? Ika sa ipag-vlogger niya. Oh, sige. Alay siguro na apa? Sugo na. Boy. Sahab sa Mastera, vlogger. Oh, what's up mga ga? So, karon day ang dispira sa buwang decoration no. Since nga kami mo inassignan sa Bugo Redeemer Society nga mag-decorate and together with Mr. DJ Andrew E. Shout out yo and Ganoy and the Mex and Airprep. Di lang kay vlogger ni at the same time. Lineman. Paano siya ka ng akyat bahay gang? Oo. Nanalo siya ka strong sa kamot. Sa una kay ang mga kaldero pakon ra. Karon tagsara ka kamot kat. Nani mo ang trabaho buwis-buway. Ya bayaran lang, thank you. So ang height sa mga decorationan kay mga around 18 to 20 feet. Kung mahuga ni di pwede hiloton. At mga dancers sa Redeemers so, mali sila ang ato mga performer. Balay na nyor. Ay sa. Isa gamay. Unya ang boss, gawas. Okay. Isa gamay net. Isa gamay isa. Okay, manami na. Matik na.
Mo ni siya mo ang activity, no? So, ang preparation for tomorrow's event ni siya. So, muna ato ang pistahan sa Bugdo, inaanit ang kabibog, kung magpista na. Wala pa rin siya, wala pa rin siya actual event na prepare pa lang. Ned! Gawas, Ned! Gawas! Kana! So, sign up sa takay, ato pa tabangan na ito ang Ganoy TV. Biraha pa dong sa imo gamay. Ibig yun. Hop, sa asra. Kana, mau na. Ubusin gamay sir, ubusin gamay. Ubusin lang gamay lang. Naglang naman noon. Kana, mau na. And we're done. Manami karong gabi una kay kapoy na mi ay huli na mi. So, ug unsay mga kuwang diha ugma na siyang kuwang kay 12 na. Muli na mi. So, ulit na mi sa ilang master mga katambay no. Pare ra kong tuog diri ron mga ga. Murag ultrasound na kay uli. 12 na kape na pinalaw na. So, kaner no karon concert diron sa Pailom sa Bugo. Bugo City Sports Complex na. So, siguro lingaw kito mga tao dito sa Pailom. Pero kami hapit din na hapit kapahiyom. Kapuyan eh. Pero bunar ra gyapon zero. Kumbati ra gyapon no. So shout out din no sa City of Bugo no. Nala ko suggestion no dili na siya ingon nagdemand no or kuan basta kay suggest lang ko no nga ang amphitheater no guba na kayo ang stage dito kinahanglan na gito siya ganang tarong nga kanang mabutangan og backdrop no or kanang mabutangan siya bungbong or wall nga kay kada adlaw o kada tuig man ta magpista at least kanang kuan ba ang atong stage sa amphitheater ninyo siya tapan og mga design no kay kada tuig naman ta ninyo na ay kuan guro event so may na lang unta madungog akong suggestion no may ta mataron ng stage ra nya karon nakita na gid ninyo no unsa ka hago no or unsa ka kapoy ang kanang mag-design no og mga event or stage no so kung sa mga makakita na nino nga kanang naay plano magpa-design or sana nakapa-design na nga mutan-aw ani akong gusto isulti sa inyo ano nga ayaw lang yung tao ninyo kana bayari og thank you or tanawan ninyo ang effort sa nag-design no sa inyong event kay hindi siya lalim yun nga trabaho nya usahay matabla-tabla pa ang bayad usahay wag ibayad kanang paano kanang ang kahago kay di jud mabayaran unta pero sige lang paningwaaan ninyo nga ang effort sa inyong nagtrabaho kay sakto ra yung gibayad mao ra to siya kay murag gabi na kayo nya matuog po ko nya matuog pa mi nya napamitok karong ma so ang uban natong gusto istorya ugma na po na siya natawag gusto i-share nga maybe lesson or quote nga applicable sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi pero ugma na lang kay gabi na kayo no. So that's all for today. Ganoy TV, Anoy out. You know the drill. Ay mo kalimot atong comment, like, share and subscribe. See you.